Linda. Gusto niya sa imuha ba? Uy! Saan ka? Sa baan yung natugo. Kaya ko matulog yung sigaman yung mata. Anak na. Para ano yung lens ba? Ah, nag-lens light ka? Dapay ato ba? Isin ba? Kaya sa'yo... Matulog yung dali mo chismis ba? Grabe po kanino. Di ka mabuhay-buhay chismis? Ako mo kapag ka sa balay. Pero hindi naman gano'n. Gusto na akong i-report sa imuha. Saan i-report mo? Si Isin. Saan mo? Nangayhay ba? Mahir mo akong binagdap silang Pero pagkakabit. pangit. Lagog Pero kang nangabit bilahan. na po, ha? Lagog kang bilahan. Ay, lago mo dyan tuhugaw kay itong panit ko. Sa mga grupo, ang murag ako may suraan ng panit. Di kita beauty, pero at least ang panit, may bawi-bawi. Kita mo po na ako. Di man na nagapang lugod. Si Isin? Tinuod ka? Ang hugaw kay nagpanit, ang sabon ana, di ka ang kanang gamay na kay safeguard, nipis na kaayo, iya pa ng tibukon. Bato, di ka mo ipapagsulod. Mas umbra siguro buka na mo. Duwa ra kakabo, murag si Salome. Ay, duwa ra kakabo, ang isa kakabo banlaw, shampoo, yung isa kakabo banlaw again. Ang singit ana pag kang bahuan sa mga bilahan. Kasi hindi ka no. Hindi naging lago ang pantit. Magkadambak din ani ko. Makay. Grabe iba na. Usay mo ato na siri, baho pa kang dugo. Kanang dugo kanang regla. Kadambak ani ka baho. So, lahi ka ng reglang baho na murag ka ng ginuguan na sudan gunya na panos. Nga na di baho. Pantog di ay. Diyos ko. Magaling din na bulagan siyang bana. Gwapo na bitik bana. Ay, kakuyang po niyang bana. Ano naman po? Kay hilig mo po nagbaho. Ay, bantog din. Kasi nga kaya ilas. Nasa kailang, ay yung fetish yung bana, gusto siya mga baho, tilaw baho, tilak baho, kaog baho, ano? Pantog di ay. Nakita ako magalilaw. Yung kiss pa dyan dito sa liong. Eh, kaluod. Ang liog ko talaga, kay gagit ip. Ang syarjo ka ay. Eh, kadang yung mga balas-balas pa. Imagine masuko, papuukon si Ising. Mga tiil dito. Close and open parenthesis. Kung ano na siya, gipangdihi mo na siya sa crabs. Ay, kanat siya. Oo, kita ka ng kagang mula ka, bakang mo na. Pag nutusin ba na nga sa guwapa location niya, ano di, mag-ana ang tiil. Ako may pakumbana kay Marag Love, dyan kay ko sa kumbana. Kita mo na. Diba? Oo. Ganina, paglakaw niya, Oo. kiss dyan siya. Isa niya, nakagitunol gamay ba? Wala, uy. Ano to? Wala to, ano to ka ng pahumot. Ay, pakumo. Tawagin na to si Ising, ato na to invite to. Kay Murag, Ano ba? ano ba ito ka ng, basing nga ito kabaho kapangit, muhatag ba itong mga snacks. Ano mga snacks ta? Ang gutom po ba yan? Stress ba? Tawagin na good. Asa mo cellphone? Nasa po, dira niya ako na po. Kita na po. Wasa good, dali idayon. Kaya ko do eh. Ikaw ano ka ng mga maruya ba? Itawagin dayon. Hindi na kayo nawag kong mama. Oh, mama, nabalik kay mama? Sa mga edad ron? Oo. Ano man, haligwan ang edad. Ito, hello. Hello, Seng! Oh, ali, diri ba layo? Istorya ta ba? Oo, dugay na ba ito ka nag-istorya, no? Diri ko sa pastry. Di mo ko kalaang sa pastry. Ikaw na ilaan diri pastry. Ay, baliktad. Pastry man dahil ko, pastry ka. Ali na diri. Basing makahapit kag maruyaan ba? Palit na lang, ha? Oo, dagan nagpalit. Coke pod og turon. Sige. Ang tawag yung mama, oh. Sa mga ko. Maabuto na nato to. Matun turon. Katong balik dito. Mas matuturon. Kato karon. Ana o ba? Madala siya turon. Ana. Matuturon. Madalag ko. Cook o maruya. Ana ba gamitay lang gud. Ito, ano to bagan sa nakulit. Kasi importante Hindi kinay matulog sa ako. Tulog pa kami na. Mata na ko. Mata na. Laptop lang to. Abot na tulog din din. Awanan mo ayo. Tuwan ako 3 2 1. Tulog na ako minda. Uy. Ako pa din. 2 3 2 1. Ano ba? Oh, Sige, tayo. Ano yung squawk? Means. Ah, Padayon ako, B. dayon na nanati ka sa sulod. Wala iridology? Wala iro, wala. Nagbalik Wala iridology ba, mama? Wala, mustori ang iro. Friend ra po Hindi namin. naman kay husky. Magagawa ninyo. Nasa aircon ng husky sa kwarto. Ano kung isira ang git? Uy, nagdala dyan kag maruya og ko. Mabino. Iablo kalimutan niyo. Pantigol. Dila na lang kung trato ko kay kabalo ko nga umibugas silang bilang ka dili gisugat ganina pa. Dili, uy, duwara mo ng plato akong Wala bana. wala nang alis nga yung mga bisong. Dili, pinangismaw ko. Sige na. Lingkod. Pahulat. Naglabot ko sa inyong kanto dira dapit ba? Nay tulo ka laki nang high soft drink ako nang pong tagaan.
Ito jud di ko sing. Buutan o igat ng ka. Itsuraan na, kung di ko may itsuraan, dito ka pilaw sa akong kuan sa aging o ano, soft drinks. Bulan pa rin butingin no. Sino nang dala yung maruya? Maruya ha. Mo jud ang paborito. Murag si Salumi ba, maruya. Maro? Ay, maruya. Ano siya kag-amog ba? Isa ko na uban. Ako ni ko nani bi. Ha? Isa ko na uban. Ano? Tulon? Alok mo ko nung kami yung gusto ba ka na lata-lata? Mo lami alata-alata no. Bakla. Lami. Kani, lahi ni siya nga kuan. Iba mo na. Taason ni, murag sa imong bana. Ma! Ano sa siya? Taason nga turon. Hiwi man kaya. Ay, nahiwi, anak o, klaro kayo. din ang bano, same. Balik ha, pakyawan mo na mo. Uy, kanina ako na nidalo sa ano, anak. Ako pala ka kaulit. Wala pa ako, hapit ako diri no kay. You know na. Wala may baso. Ako pa dito, ako nga kuha. Ako na ko. Di ko na ko. Dara, di nga kuha, naghugas na diri. Dito lang dira sing. Di ba dali kayo uto-uto ko? Uto-uto ko naman yun siya. Awad, digang tingin. Ano gibalit niyo eh? Ang uto-uto ako na, di ba magdala pa nag-dinner yung Ibispring din ako. Ibispring. Ay, dito pala rin doon na matakdan kang bako. Gani, ang Bako itong ilok. Makatakot ang mga ilok, anak. Buto ilok. Ako walang gani no kay kanang mga sukuan lang ba ko na palibre. Kabalo ba yung ka? Kanang naong nga pangit pa. Ay, gwapa ano ba? ka na pagkadako. Perfect! Mo baso sa murong nang ngapira mo diha. Ano Ay, baso. Akong bana, hilig mong mga ano yung kapi-kapi. Mamags man ingong kuan dira. Uy, Lami asin. Uy, ano ba tani sing? dira ila baribit. Oo, dugay na sila galuto baro si Maribit. Uy, Si Maribet dai. ugawan na usahay. Ugawan? Ano man sa hugaw ang lami? Ugawan na usahay na kanang galuto baro. Dili na galigo. Di ka ganagugawan, no? Di ka na ugawan. Usay luudan ko palit. Udan ko palit ugawan kayo. Di kayo mga damak. Unya kanang ano siya magtusok sa kanang saging, magbilanggan. Uy, gino ko nangawon ang bilahan. Nangawon, wag kita nahon. Nanya, halay man siya ang kuan ang likod, halayan raw. Mga panty, mga panty. Wag yung ipag-chlorinan, managi mga lama-lama sa dugo. Inana, he. Di ba ganagana? Riya gaba na si Maribit. Biluod ka? Riya gaba din ng bayhana, oy. Ya, mga kuan man daw kanang unsa daw si Maribet kanang mga yay daw na mga lama-lama. Ano? Mga ingon na. Mga itong ingon ako, nakadong ka. Ganun ako daw ako daw. Iusap lang naman. Nalamian ka. Wala ka naman, ano. Yung habit, pero kasing ha? Ang isa ko dyan yung bano, baka hiwi. Meron ako na mga ano nga, di na sa away. Sa mga anigo sa karon. Salamat kay sige ha. Ang isa na lang dyan ang wala, no? Dali na. Kung ganit na, no? Nakikuan ba? Ito may balabas na ng tulog. Ha? Bayabas? Basta turon ni bayabas. Saging man ang turon. Mo na ni Maribit daw, bago doon na niyaroon nga turon. Bayabas. Turon, bayabas ang palaman. Ano sa naman siya dahil? Balabas. Ano na, kauna kang merinda, ka mo juga prutas, dessert. Kasi maribit dahil sunod nagmintal sa una. Hubot nang sila yung na andro. Pwede pa ato ba? Asa man si kuan yung isa kasilingan si Wala ka focus. Sa Lumi. Wala ka focus, gani no, dili gusto sildo. Wala in love lagi. Man lagi na makagubag yung sa career ang gugma. Karon na, di naman siya ganahan ng trabaho. Wala ka sabon yung undang. Ambot na, nambot na, tingnan lagi ko sa iya, nga gikapoy na guro siya sa iyong kuan. Ay, kam, pag isa nagkita ka sa iyong post sa Facebook, mentality tired. Oh, ay, na-depress na siya. I'm mentally tired. Ay mental yun sana, mental. Oo. Pagto na siguro siya sa ospital, mental hospital. Ano siya depressed na siya kaya di na siya mag-shoot-shoot? Ani Ang mangguna bot, siya. gani, anak niya. Ani mangguna siya. Mainlove sa laki, pila lang kawit sa biyaan siya. At siya gitaga ang motor. Wa pag hinain pa sa motor, gibiyaan na siya. Uko. Kaya isa gitagaan ng aircon. Kung ako anak ng mo, nga dapat dawato na niyang kamatuuran nga. Di ko sa itsuraan niya. Pangit, Biyaan wa- gid siya. Ako mag-focus siya. Mag-focus. Ikaw ako mo lalaki mo niya. Kung ano ko si Salome. Lukod, uy. Mas laki pa siya danggan. Lagi pag now. Mura ti babae nakita na ko bang niguot. Di ba, nagpa-inject ba na siya ilong? Diba? Oo. Kaya pag ipalit ka na yun, maruya ka na. Nagusog pa siya. Gani, makabusog pa. Magdaan Sayang naman. lang pa yung ilong, andyan po na ipek. Mas nag-stick pa tong bukhan pa yung ilong, mas nagdugay pa sa itong lalaki. Punto. Tama, tama. Gil. Tama, Gil. Karon kay sakto. Gwapong ilong pero gibiyaan man. Ambot ano? Bisa ba siya eh? Siguro, Kaya saka guro ang index ng utok ba? Naliso ang pangutok. Itong agi adlaw, nagilak-ila. Grabe mo nagilak anak ko na mura man ni first time matiguang naman ka. Na naman kay anak pag focus sa imong anak ay si focus anang mga laki ha. Nga igo ra magtugso ko na imong bangag.
magtugsok, biyaan ka. Pangayuan pa kag kwarta. Ako din ko nag-focus sa lalaki. Ano yung drama tong last? Ako ang mali, ikaw ang tama. Lagi siya. Kaunsa? O kabuang mo. Saan nabalo ka na tanan nang dili ka sa balay? Dili, natulpo ba yan si Salomino. Ako ang mali, ikaw ang tama. Sige ito. Siya to. Ang pamilya mo ang naungan nito. Oo, siya to boy. Sino mi dito? Si Salomino to. Di jud maayo anak basta gugman no. Makawala jud sa focus ang gugma. Anak ko sa iya, dili siya magkuhan. Kita gugma man tan tulo pero wa man tan out of focus. Gani, ako Ako niya. ang nagugma. Kapuyan ko ano. Di ka ba? Ako gusto niya pero ako dili ko ngayon sa Jud. Gila. Anak, ayaw ikaw ni mo ko andang. Ayaw jud ayaw. Sayang. Sayang. Pwede pa na nimo ihapon Pero kasi sa lumi ba? O gani, di na matiwan ang sarili karon so ma. Anak, Lupong baho, baho. Baka. Bako sa sobra ka sakit sa iyong heart, di na ganan maligo. O lagi ni ba? May pagay gurong kay gugma ko pero ginatagaan pa ko pang ribbon sa kong bana, pang braid. Pabuno sa kong bana. perfect ang skin mo rin. Para lami daw ko tanahon, lami daw ko kaung kaunod. Ganan ko kayong bahanan mo kapati apin mo di pinini. Bugas ba na? Ay bugas na nga, yung mula-mula. Mula po kag amang Dami mo pagka no, nang mara siya ka ng sipukahuntas ba? ano, Ang silingan dira ba nang gamit tindahan sa silingan mo? Mata. May pautang siya. Mabot na pangutang. Layo ka. Ano inutang ko ng substance? Dala ka ng utang. Taga-pisto ka na buto. Ino ako. Basta, may balaan na rin muna sunod. Pistol siya, nang siya pisto. Sabi silingan mo sa pistol. Pisto pwede ka. Hindi kay wala naman po na out of budget lang sa soft drinks. Wala ka na. Isunod mo mo. Nahugawan yun mo eh. Wala. Out of budget lang po. Wag ko ilista lang daw kami nida. Kailan mo po sa imo na nagpautang. Ako ko din mo bayad ana. Kasi mo ako nag-ilista kay wala naman kanina naman hurot naman ang kwarta no. Na okay naman po rin. Kailan po sa kuha. Biginan lang. O kaminda lang ilista. Isa-isa tanong. Ako itong gatong Ya, inan ako kay mo ano, sa akong anak Ako mo. pag hindi mo nahurot ng mga ano eh. Di na ako kawansing. Di, ako anak gutom na kuno alas 4 na ba hapit no. Nasa na mo? Kami lang ko na tanan ha. Mm. Wala lang na tanan, Linda. Dami yung kaysa. Ako na po sa iyong banya. Ay, di siya hilig saging. Sa iyong higay. Tingka yung Ako na judin ka no. Ginatsa ka ng mga kuwan. Ganun sa mga anak ba na hilig. Wala ninda. Sige, sing. Amping Ay, dito ha. kang panipuno na mo ron. Kasi panihapon yung unya. Ice cream. Ha? Sudan ba? Ice cream, may nagkakaon ice cream among gabi eh. Ang kaon mo nga kanang-kanon dud, alas 3. Ay, Yawon yung lifestyle. istorya taon ng gabi na po chismis din niya. Pagdala na lang pong ice cream. Sige, ako bahala. Dalan ta mo din ha. Sige, sige, salamat. Salamat ha. Salamat ko kay ang mga bata nasa ref. Ano na sa ref? Ay ako kikatan ka ay uoy. Girusan di ko ang di pa. Risa na ako parang bugahi. Tama. Pero balik ko na lang ko to basig namatay na to. Idi-bros na turo. Sige, sing. Salamat, sing. Sa Salamat. kuwan. Pamanin Salamat. na. Sige, Uy, sing. ibalik ko yung baso ni mo ha. Nagkita naman na nimo. Ay, Ayun, naman isa, yung plato. ayun, isa. Lagi ba kayong pisto, pistrid dahil pinarating mo ba? Di ba uto-uto kayo? Ano, kadung ka? Oo na nimo para makalibre ka tayo. Awa unya di na mo dala na patog ice cream. Kan, pero di pa yung ato ba ka nang Wala. di siya, no? Imbis siya ang baho, maninaw yung baho sa lay. Di jud ka kasi mo si sariling baho. Tama jud ay. Tama, si Maribeth pa yung di pa sa ganyan. Hindi i-apply sa yung sarili. Nakaw na uli na. Hindi ko taga diri, no? Ito sa kuha. Buwas ang isa kuha na. Hindi Linda. ako bahala dala. Sige, babay na ha. Linda, sige, ito sa kuha. Si Mrs. Wang. Si Mrs. Wang, oy baho pag iyo.